Gibuhian na sa Lapu-Lapu City Police ang bana sa 42 anyos nga babaeng gidunggab patay sulod sa usa ka modern PUJ sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City ni adtong Disyembre 28 sa gabii. Ani ang report. Ikonfirma ni Police Captain Edsel Peticio, PIO sa Lapu-Lapu City Police Office, nga niadtong Disyembre 31 sa alas 12:30 sa hapon, gibuhian na nila ang bana sa babaeng biktima sa pagpanunggab sulod sa modern PUJ. Gisikop siya sa kapulisan niadtong Disyembre 29, human gitumbok sa driver sa modern PUJ nga mo'y midunggab sa pasahero niyang babay. Apan gisibog sa driver sa modern PUJ, ang nahauna niyang pamahayag human masubay sa kapulisan gikan sa cellphone sa biktima ang mga death threats nga nadawat ni ini gikan sa kanhi niya hinigugma. Katapusang nakadawat og death threat ang biktima gikan sa iyang kanhi uyab Oktubre sa miaging tuig. Sa mga hulagway usab nga nakita sa cellphone, gikatahong kaanggid-anggid kini sa bana sa biktima. Lain nga personahe man. Since anang hitabo agad on the spot, bana mangudayon ang dimensyon sa babae na ayaw niyo pasakya kaya ako ng bana. Subay ni ini, gihan ay nasa Lapu-Lapu City Police ang mga dokumento aron masangat ang kaso batok sa naasoing sospek. Kini samtang padayon usab silang nangita og dugang mga saksi sa hitabo, ilabi na sa mga pasahero nga nakasakay sa maong modern PUJ. Apan sa pangutana, kung may sipyat ba o pagpabaya sa nahitabong investigasyon, kini ang tubag sa Lapu-Lapu City Police. In case of mo reklamo ang ato ang suspect nga katong na-detain, willing ang ato ang personnel na matubang. In kaso mo baan siya, reklamo siya. Or open po tamang for investigation nganong na ang sitwasyon. Makaduha ka higayon ang gibalikan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa bana sa biktima apan nagdumili gihapon kini pagluwat og pamahayag kabahin sa hitabo. Wa na usab muluwat og pamahayag ang iyang mga kaubang gwardya sa usa ka pribadong tunghaan sa Kanduman, Mandawi City kay matud pa mao kini ang tambag sa abogado sa tunghaan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Meronina, Balitang Bisdak.